Ihap sa namatay sa Misamis Occidental misaka na ngadto sa 17 samtang 23,000 katao ang apektado. Gani gibisita ni National Disaster Risk Reduction Management Council Chairperson o Officer in Charge sa Department of Defense, Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. ang Uzami City og nakigpulong sa mga lokal nga opisyal. Ani ang report. Adlaw Miyerkules, gibisita ni National Disaster Risk Reduction and Management Council Chairperson o Department of Defense Officer in Charge, Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. ang Uzami City sa Misamis Occidental aron makigpulong sa mga lokal nga opisyal sa probinsya. Atol sa pulong, ilang nahisgutan ang kadako sa danyos nga naangkon sa Misamis Occidental, epekto sa sagunson nga pagdaot sa panahon. Sa tala sa provincial government, miabot na ngadto sa 17 ang namatay ug sobra 23,000 ka individual ang apektado. Sa mong panagtapok, gipasalig sab ni Faustino ang tabang gikan sa national government. He will be convening the National Disaster Risk Reduction Management Council, and this will be the agenda. And then he assured me of all the possible assistance that the national government can give in relation to our calamity. Samtang human mabalita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pagpanglimos og tabang sa ubang apektadong residente tunga sa kadalanan, nagpahimangno ang provincial government alang sa mga buot mo tabang nga magdoble amping sanglit adunay mga mangingilad nga wala na biktima apan nagapangayo sa og tabang. Hangyo lang kung kinsa nagpaluyuan na ayaw in taon og kanang buhati pa og dungang kasakit ang ato ang giagian karon nga kataladnan. Sumala pa nga magpadayon ng assessment sa LGU sa danyos nga natala, epekto sa sunod-sunod nga ulan ug pagbaha. Apan sa inisyal nga ebalwasyon, sektor sa agrikultura ug infrastruktura sama sa mga dike, dalan, drainage ug tulay ang nagrabihan sa pagbaha ug kinahanglang iprioridad. The need also like Layawan River, the need nga i-increase ang iyang height para dili na mo kung mo asakag balik kinato kataas, dili na mo overflow. Mga bridge, dikes, no? Bridge, oo. And then kuan kana pong Palayan River sa Aluran, Ampaka River there is pa rin. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.